dita sangot ti sarming si Kamirna. Apay ayala kay, agpapapintasak nga rod man. Oho? Uray ka sano ti panagpapintas mo? Naalas kang tulat ta. Ay, nawaw. Kita matabagin. Nakaluklukmag ka. Saan ba't akasta ti pamagim hindi ka asasawa ta? Ha? Ay na, uray agpatpat nagka dita sangot ti sarming. Oh? Naalas kang tulat ta, Mirna. Ay, nagalas ka ta ugali mon, Kardo. Naalam lati kay kayat mo kanya. Ikasta-kasta na kang. Kapudno mo ti bagbagap. Apay masaktan ka. Talaga mo't anaalas ka. Uray ka sano ti aramidem apa nagpapintas mo. Bakit? Woo! Bakit? Apay anabarte ka nagawin. Wah. Diyan na laban ti awis ni pare Narding. Iso nagset kami paset. Ay, umay ka man kiti, bakit ko napintas? Ay, nawaw. Nagpintas ka talaga, bakit? Umay ka man, bakit ko napintas? Ay ko, apay nga kitos ka ngay. Di nakman paglulukwan si Kakardo. Ay, sana ka mang lukluko. Kano, nagpintas ka mata talaga. Ay, nay. Saan agitala kay? Makiliti ako. Tumuwarak pa, Mirna. Papanamanan, Mapanak, ijayan da pare Narding. ang mga numabartag ka manan nga agawin. Depende Apay adepende. Siyempre, no dagpainom, di mabarte ka. Ngumno awan, di awan. Ay, nawaw. Sige, mapanak ko. Isot mo pa, pare Cardo. Uwan, pare. Ay, naimbag ka pa ita, napintas lata ni bagat mo. Mapayakas to, tinako ng pare. Basta, napintas lata ni bagat mo, pare. Ada ka di, pare ko, pare. Pare, nakalos-los siyang tumangamin ni bagat ka. Saan mo't akas dya, hindi ka asawa may? Ha? Nakasiksik si ite. Kita mo't tatana, pare. Kasla mo naganak iti sa nga pulaw, iti kinalos siyang na. Kit mayat pa'y mo't lang ti pamagi ni Mare, aging kay ta, pare. Oho, manglukluko kamit, pare. Kano nakalulukmag. Pati jero pa na, kasla karamba. Unay kan, pare. Chins topic man, pare. Ay, kat po na, agsyat tapay gaming. Uwin, pare. Agsyat tapay. Nay, hindi ka pa yung nakaluto, Mirna? Ay, wala kay. Ada ngamin na panak. Napanamaya. Hindi ka pa yung nakainaw. Hindi ka pa yung nakalinis. Kwa. Apay, niya nga tinararamid mo, nagmalmalam. Walang arudin, ti sabali at trabaho. Di mo pa'y maaramid, itinasayatag, iti trabaho, iti unag ti balay. Ay, kwa. Sige, tagluto ako na kay. Sana yun. Napana alamanganan iti restaurant. Ay, nawaw. Ay, apay nga taan nakaungungot nila kayo. Kanayon nakaungtan. Basit lang ang abanag pagungtan na ko. Ang numabarta, nakalala ilumay. Nasaya atakmat nga asawa ti ko na. Ay, anya nga tatirumbang nga aramida. Nay, si kamat di masabat ka, Mirna, anak ka. Ay, da kayumot gayam, tatang. Nagkapuan niyo. Nagapuak di tatirsina ni Suping. Ay, wen, nakita mo nila kay Mau. Nakakitaan niyo, tatang. Ijay tirsina ni Suping. Kadwa na ti kumpare na ni Nardeng. Ha? Madamati inom da ita nalabsak ida. Ay, oo na yan. No, kasta. Arak manan ti sang-sangwunda. Ay, kiwi na. Anya pa'y kumangay.
Ay, awan man nga rudan ah. Nana Suping, arak mampay. Masama butilya ti arak. Ay na, nabartekan samatan barok. Saan pay? Mungtod ka kitini ti arak. Ay na, uston kardaw, nabartek kayon. Pare, abangan mo di mo kabaylan ti agawin. May kalagi din pare. Abay yan ti pagkungkunam kanya. Abay kapoy, matibay ito, ano? Ay, nawaw. Uminom ta pa pare. Dani, makaumay di balay no agawin ta kadagos. Sige nga ron pare. Urayan na. Tasyak ti mangalay ti arak kanina na Suping. Terasa ma. Mangala ka mo tanit ti pulutan. Hello, honey, my love. Han, How are you now, honey? Nakapimpintas ka. umunag ka pa lakay. Wala. Ang tugaw ka lakay. Nakapimpintas na talaga ti honey, my love, so sweet ka. I love you, honey, my love, so sweet. Naiturog nan gapo itinalaos abartek na. Talagang sakit di amayat no nabartek nila kayo. Nakalala ilo ni Cardo no nabartek. Nay, nakapasyar ka maray. Wen man maray, umayak man makiis-istorya. Aywan amaray. Ay, madamag ko man maray. Maipapanitian niya. May papankin ni pare maray. Nilakay ko ti kayat mo asawan maray. Katwan asino kumapay ngay. Kuwang amin mare. Damagag ko ma, no nalailo kan kanila kay mo. Ngamin, nilakay ko, santula nalailo kanyak no mabarto. Ngam no saan anak kainom, ay na, di nakpagan ano, naalasak ka no. Ay nawaw. Kayat mo asawan maray. Santulan na lailo ni pare Cardo no mabartal. Tumpak mare, hustot ako nam. Ay kat amumon ang arot ti araming ti maray. Simangpot ka magkaya man, lakay. Wayne. Ay, makabannog ti kastoy. Ala, aginanakan lakay. Apag huston to, numaluto di ilutlutok apang rabyanta. Agawam, tani mabisina kon. Nabambannog ti tao, nagbayag ka nga aglutaw. Wen, lakay, mabiitan day dyan. Mangipapudot ka ba tani ti pagdigos ko, tagdigos Nagdagaang. Sige lakay, mabiit laang. Agawam nagbuntog ka. Nana Suping, gumatangak man. Ay, mabiit laang. Anya ti katanga, merna. Gumatangak man iti arak, nana. Ha, Gumatangak iti arak ko, nak. arak. Apay, pangan-anwam iti arak, merna. Di mo kunaan nga uminom kamat. Ay, kuwaan, Nana Suping. Imbaunak nila kay ko nga umay gumatang iti arak. Ala, lakwanda ko nana. Tapno makaawid ak metla adagos. Kanay, rumabiin. Ay, aguray nga raw tamangalak iti gatgatanga, merna. Ngay, napnapan ang Mirna. Ay, ikwa lakay. Ay, lakay. Nakapalpaka ka din. Apayaya. Sikat ti damdamagag. Kag damag ka magkanya. Napanam ko na. Napanak ijay ayan ni Nana Suping. May kamankit di lakay tagsyak ta. Anyat ko na.
uminom ta kunak lakay. Ha? Kaya't ko asawan, agsyat taman. Na. Abay, ada pundom nga arak, Mirna. Ado Kardong. Iso nga umay ka, taagsyat ta. Ayun na. Nagpintas ka talaga. Honey, my love, so sweet. Ano na, lakay. Sigudan na napintas Ah, Toy, isyat mo ba kita? Ane, my love. I love you, honey, my love. I love you too, honey. Ay, awan, umarta pitikin na pintas mo, honey, my love. Lakay, honey. I miss you to, honey, my love. Gumatangak man na Suping. Anya tigatanga, Merna. Gumatangak man iti may sa karton nga arak nana. Anya, may sa karton. Ni, abay, nagadumatan, Merna. Ay, kwa nana. Abastuman ka nun nilakay ko. Anya, imbaon na kamanan. Ay, nana. Abasto na ka no. Tapno sa anan amasapol arumwar no uminom iti arak. Ijay laangan ka no balay mi nga uminom. Ay nawaw, wala niya. Nasaysaya at sangag paisaw no kasta. Iti kasta, saan da nga aglaaw-laaw dito, numabartet ta. Anya tigatangam sabet. Gumatangak man iti asin, nana. Mabait laang. Adto yan tigat-gatangam nga asen sabet. Agyaman ak, nana. Adto'y matibayad ko. Agyaman akmat sabet. Aywan, imay matatay ni kumarim Amirna. Imay gimatang iti sa nga karton nga arak. Ha? Pangan-anuan na nga iti sa nga karton nga arak, nana. Abasto kanumat nila kay na. Tapnosan kanon arumrumwar amapan agin inom. Ay nawaw, nagadun ngay. Agasam man ta sa nga karton. Uwan nga rod Ni, da kayo matgayam tatang. Apay naggagapwa manakaw, na nakabaklay kamot iti karton. Ay, kuha tatang. Kanya nga tilinawon dahi ta karton na binaklay maw. Kuha tatang. Ay, kamuti. Wen, kamuti ti karga na to'y karton abinaklay ko tatang. Order ko iti kaaruba. Imbagla ang amirmeryendaan mi amapan ijay talon tatang. Ay nawaw, nagadumot na kamuti dahi tan. Una, abas tumi da ito'y tatang. Da kayo nga'y, sa dino ti papananyaw. Nagawid ako da. Nagdapuak iti ni Pare Carding, taday naramid mi ijay. Kasta aya. Sige, agawid kayo nga rudin tatang. Taagawid akmatang. Oh, anya nga lakay. Kurang mo ka di pa itiarak, ha? Abay, mapan ka pa higumatang. Honey, my love, so sweet ko na pintas. Sana na masapol ang mapanak. Gumatang lakay. Abay, honey, my love. Ito kurang ko pa itiarak. Ato ti pundok lakay. Ay, wow. Ay, sa dino, ayan na. Nangalamay, honey, my love, so sweet. Pinatang huwagin ni Nana Suping. Sa nga karton ko naman, ha? Anya? Ato dapas to talakay. Iso nga uminom, tanga uminom. Ang lamas tayo ti ara. Ay, na wow. Ito, wala bakit ko napintas.
I love you, honey, my love, so sweet. I love you too, honey. Ayan nila kay Mau, Mirna. Nakaturog pa ila ang tatang. Unay na itang araramidin yun. Apay ka di tatang. Apay, ti ko na yun, diya ka mo araramidin yun. Ha? Napanak idikalman iditirsi na ni Supeng. Kina ko na naging matang kakanaw iti siya nga karton nga arak. Sugayam di binaklay mo a karton, hindi nasabat ka. Inulbudan nagpayay. Kapo iti dayta nga arak. Kunam kamutay tilinaon ti karton a binalay mau. Ay, kwa tatang. Lima basak metla idikalman diti balayaw. Kahit nakita kay nga inom kanila kay mau. Dahil talagin inom tararamidin yun. Ay, kwa tatang. Kasanungay no makaala kay iti sakit yun, iti kastangan aramidin yun. Kasanumat nga min tatang. Santulan na lailo kanyak ni Cardo no nakainom. Ha? No kasjay amabarta, nakalalailo kanyak. Awagan nakpay itihani may love so sweet. Ay nawaw. Ngam no saan anak kainom, di nakpagan ano tatang. Birbir nga san naklatan itinagan ko. Nakaungungot pa'y kanya. Iso ana panunot ko akanayon ko abartakan. Iti kasta, kanayon mat analailo kanya. Ay. Kasano no makaala kayo iti sakit yaw, iti kastangar aramidin yaw? Tatang. Ay, sardeng yon, iti kastangar aramidin yaw, Mirna, ha? Ang mga no agbalaw kayon tao ka, dan sakit yung agasawa. Ha, di ta kayon tumutan ngagbabaway. Ni, apay ngay lakay. Agan anong kan? Ay, kakapsutak. Marigata na kagamis. Anya, ay ko, ay itaray ka lang nga ni ospital lakay. Ay, Saan? Barang sumaya tumatlala ito madamdam. ay nasaan ka di anatangkan ti ulong lakay. Mapantay di ospital. Saan ko nakmat? Mga alakaman gindi iti danom. Uminumaklatan iti danom. Barang agkalmati rin na. Mga noon, dahil ito'y lapudot ti panawan. Iso akas iti marikrik na ako. Ay saan? Basta mapantay di ospital. Mabiit lang ang tamapanak mangayab iti tricycle apagluganan ta. Da kayo ka diti asawa ti pasyente, Mrs.? Uwan doktor, siyak nga rod. Anya ka di ti sakit ti asawa. Musigun iti x-ray na. Ada tama ti barana. Anya, sa dinungay nga ta tinakaalaan na iti dayta, doktor. Apa agsigsigarilyo ka diti asawa? Ay, kwa, saan Umininom ka di iti arak? Ay, uwan, doktor. Nalapit na ka po iti kanayod na panaginom iti arak. Isu anatamaan ti barana. Ha? Ay, na, Diyos ko. Ang maagasan pa'y ka diti asawa, doktor. Mabali na maala pa iti agas. Gamjak may pasigurado a 100% ti panakagas na. Kan narumbang laeng ay sardeng nanti aginom iti arak. Iti kasta, agbali na nasalon at ti barana. Maminsan pa'y anapanaknakan at ibabawi kat kanayon nga adda iti udi. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Jovi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Daytar aramidam, tadi kakit umay mangan. Isam-sambut ko ti improvise nga ergan para ken ni Baldo amang nganok. Ay, umay kapay mangan.
ituloy mo to day ta inton malpas ka mangan. Mabitlaeng. Umay nakanong amin alaan inton madamdamang kay. Ay nawaw, apay, emergency aya day ta ergan. Kay, apay emergency mo't aya timangan. Ay unay kan. Umay dangarod alaan inton madamdam ako naknay. Andan tuman ang kwarta ko na. Makamo ka, Husay. Kalubaklat tanti ka nam dito lamisaan. Wan ka day. Saan mo't atong maray day tamakan di talamisaan? Mga anak tulatan inton malpas ko teraramida. Kunam abapan ka mga nop, iso ngayon sa ganak ti balon mo. Ang apay ngay nga adda ka pay lang mat dito'y balay si Kabal daw. Ay, mapanak ko maitayan nga madi mo to irgan ko. Isomapan ko manan ipatarimaan ka ni Tata Jose. Day tantumot aganop ti pagasmam. Ti kakat mangkita iti sabali a pagtrabahwam. Ay nawaw, apay aya akong tranti kayat kong aramidan. Kat no damot man ano pa, kat si kamot ti mairanranod amapan mangilalakaw. Kat an-anuam nga rod no saan kong ilakaw? Di mo matmasida amin. Iso nga rod adi mo dildilawan no inak agano, ta mairanranod kami. Makapatay mo ilaka di ti alingaw, no ugsa da ito improvise nga ergan, Tata Jose. Apay kita saan nga ay. No kayat mo, padasam. Ipadas mo iti kalding baw. Ay nawa, kasano ngayon namatay ti kalding kaw? Ay namatay di kaawatan amayat da ita tinarimaan ko nga ergan. Nalangarod, bayada kon tayo nakman na gano, Tata. Nadamanong pa mga alingaw, no ugsa. Ay, umay naktumulakwan Ay kawan na, Tata. No, adda. Mangnamnama ka nga umay kailakwan, Tata. Sige, mapana nga rudan. Sige, paraw. Kagandandad ka, Day, apay day taawit mo abayaw. Anya tiing kabayungan, Husay. No, anya ti makita dita, di iso ti bayong kaw. Ay nawaw. Day takat ti ba day nga aramid mo. Agala ka iti mula ti akin mula. Apay no agmula ka mag. Ay na makibingay alabasit mo't. Saan ko mga alain amin? Uray ko nam abasit lang ti alaam. Maibilang latatakaw day ta. Uray, tadi damot amo asyak tinakala. Ay nawaw. Kasanaw no si kamot ti takawan da kadagiti imulan. Saan ka ding agsakit tinakamaw? Anya ko mga iti alain da ka mulak. Ay saus, madiday tang aramid mo, Husay. Saan anasaya at ti agala iti saan mo ako kwa? Ay, nakadu ka manan, Berta. Han, aglisi ka mang di ti dalang kaw. Manaktak ka mo ababa ka dato. Baldo, Apay? napan ko kinita dagiti bunga ti guyabano ta iti igit ti talon. Awan matan. Anya? Ay nawaw. Apay ngay? Kano ado tinakitak, idi na pa na gano. Hay, sayang dagijay Baldo. Sapay nagdadakkel. Pinuros ko la kuman iti kalman. Ay, sus, asino man tinapan nagalang ngay. Kanayon matan nga da mga laala iti bunga ti mula tayo. No kasano kat di mo mat ngamin masango amapan kitaan. Taday talaagan anop ti kukaam. Nujak maganop di awang mo ilakom. Hay, awanan. Sayang at talaga dagijay. Isupay ko mati mapaglakwak. Inun-unaan nakmatan ti agtatakaw. Ay, no mabalin la ko mga ano pa nakaslaalingo ti agtatakaw. Ano pa ikaw na Ahaw, day taman lang iwat mo nakunak ti makadadaw si Kabal daw. Na, Aramid ti pakakitaan saan kat asao sa ulaang. Suron kon. Ay nawaw, anya ngay day tanakabay ang mainsang put mo, Husay. ay, kamakidila ako tinaduma. Saan tayo makan amin dagitoy? Ipaloob mo tinaduma bakit? Na, nangalaam manan kadagita aguyabanak. Sa dinupay ko ma, no di itipuon na. Ay agar aramid ka manan, Husay. Akin kukwa ngay day taapon ti guyabanaw. Ay, jak amaw, tasan kumutin adinamag, tipuon ti guyabano no asino ti aking kukwa.
nakita ka natang kinanay. Kaya naluuman dagiti daddo, pinuros ka. Apay apinuros mao kat saan mo mat ako kwa. Uwin ata sayang nga ron. Jak pinuros, di madadaay. Di ka nagdan, malusak dan iti daga. Sayang. Ay unay kan husay. Awan pa'y mat na sayat nga aramid mo. Inon una ang manan ti akin kukwa kadagita aguyabanaw. Kasanon no idinapan katawanan. Kasanon no ilunlunod na ka ti akin kukwa. Ay apaw, ay nakasla ka lamanok akutak. Ingka kaila ko dagitan. Iti kasta, makagatang ka itinaimas sa sidaun. Sino nga ta ti kanayon ang mga ala iti bunga dagiti prutas tayo, lakay? Makita ko matapagmulta. Apay no mapan ka ni kapitan. Mapan mo ibaga dagiti mapukpukaw a bunga dagiti mula tayo. Tapno maamuan namat nga addagayam agtatakaw dito'y lugar tayo. Una niya, ay dumagasak tuman nga kwaiso iji balayda, takasaritak to ni kapitan, maipapan ka dagiti mapukpukaw a bunga ti guyabano ta. Wan, ngam kita tama nga numalipatam tumanan. Salbag to mga minday ta, no asino man day ta agtatakaw. Kasano nga taayang agpaiso a maamuan, tapno agpatinggamat tan ti panagtaktakaw na. San sigurado day ta agtatakaw? Maamuak tumilaan. Nasamag na ito akasabana. Adulakin di tibong nga dagiti saba. Ay, agsawara kindi takitak na danaloom. Ay, adamanan nila akong nukas to. Kwartamanan, Jose. Ay, sinalbag. Ang damot aso nga agtatahol iti saan unay nga dayaw. Ay, naglukon. Ang mga no aso ti mga no. Ay, darasak ti pumanaw. Ta, ang mga no masakit na ti asaw. Dakasay. Ang mga no saktuki din ti paltugan ti mga no pa. Ang damot po untilan sunis dito. Oh, ay, wow. Nagaduti bunga na. Ay, tinasayat. Umulyak nagpurusak. Karga aktiba yung kao. Ay, ay, wow. Warta marin, Jose. Dahito'y ti kunadaan na babtuog aswerte. Laki! Umayga, mapantay tayo ng sunes. Ha? Megan! Kita naman nung nalooban na bunga na. Napurusan ta. Megan! Ay, susay. Ay, ang tao nga agturong ditoy. Diyos kay, umay na ditoy. Ay, aglingod ka na itinapos ko labulong tilan sunais. Tapno didak makita. Apa ya taon ka, taon Blackie? Awan mo ti makita ka tao. Anyaya ti tata ulam, iti nga to. Awan mo makita. Ay, amang ano, daban niya sa ngayon mula eh. Ay, paltugak man tinasamot ka bulaw. Amang ano, jak lang makita ti tata ulam ti asok. Paltugak ko. Ay, san! Di mo kalbitan ti paltog mo! Siyak na ito'y! Di nagpaltugan! Ha? Apa, Husay? Ano kasta? Sinagayan tagtaktakaw ka nagiti bunga ti mula. Ala! Umulog ka ditan. Ano saan? Paltugan kan. Ay, umulog ako. Ay, di mo ipaturong tapaltog mo, ah. Awan dua-dua. Asi ka tagal ala ka nagiti agpukaw abunga ti mulmula may. Ay, kuwabarok. Saan mo't, ah? Italang mo't. Nakita kami nga do ti bunga ti lansunis yaw. Iswa mga alala ko mabasait. Sikan tukot ti ano pa ko nalakayan na eh. Ay, saan, barok? Saan? Ay, maasi ka. Ay, pangasim. Aw, apaya kasta ti itsuram asim mang paltosay. Sinalbag na ijabal daw. Dandanin na kapinaltukan na yun. Ay nawaw, tapay kumaapaltugan na kanibal daw. Dahil iti nga to timulan na alansunais. Idi tinaulta-ulan nak ti aso na. Timbangat ka na insirig na mo tintipaltugnan. Ah, maawata kaun. Agtaktakaw ka, iso a pinaturungan na ka itipaltaw. Tawanan pa na baldaw.
Ay sanang mabalin. Jak ipalubos da ito ang napasamak. Anya ti kayat mo asawan, anya ti aramidaw. Mga ramidak iti sa bali apaltaw. Tapaturo nga mamay tapno makigtaw. Ay, saan ka nga aramid si Kahusay? Basol mo nga may no apay a pinaturungan na ka. Ay dawaw. Tay supay kat ti ayo naman. Imbis asyak ng asawam. Saan ko nga ay ayunan ni Baldaw? Ay. At dakarbangan na ang mga ramid iti kasyakan ka. Nga main, taktakawam ti bunga dagiti mula da. Ay, kastauna iti kigtot ko itay. Ay, kasano no nakalbi na. Di pa ka nababtog akon iti puon ti lansunais. Gunggo na ba? Agbaliw ka maingatan, Husay. Nay, anya ngay dagiti insangput mo, Baldaw. Bunga ti lansunis. Pinuros ko ni Tata Jose Iso ngay nalak. Na, apay nga inalam, no kunam nga isumuti ng puros kadagita, lakay. Uwan ata day mo ilansunis tanti nangalanan. Kunak ano banyas ti Tata ulan ti asaw. Pinaturong ang iti paltawg. Sa magayam, tani magayam Tata Jose. Agburbura si magayam man kadagiti bunga ti lansunis tayaw. Ay nawaw, kat imbag tadi mo kinalbit ti paltog mo. Talbitak ko maangam nagsaaw. Ay, no sana nagsaaw. Sigurado a pinaltuga kat natinag. No kasta, iso ti agtaktakaw kadagiti bunga ti mula tayaw? Sino pa'y kumangay? Naimbaglagan ta nagtaul ni Blackie. Ano saan? Agragragsak manin ang mangilako kadagiti saan namit ang nagbandugan. Ay nawaw, apay nga addaergan mo, Husay. Papanam. Ay, hindi mamakigtutan tinangkigtot kanyak. Na, takasano kumamati pa ng kigtot mo kankwana? Paturungak ba itap na makigtot? Pirmi akigtot ko idi siyak ti pinaturungan da. Ay kunak no kalbitin dan. Iso paturungak mambay. Tap no quits. Ay sos, di ka man nag-aramid si Kahusay. Laklakayan kang awan manaknakam na. Awan mo't basol ni Baldukan ka. Si kamot agdadata nakabasaw. Apay abalsam ngay. Apay aya. Kaya't kung arod mo takigtutan. Ipareknak magkangkwa na tinareknak idi pinaturungan nak. Di naman pakibibiyangan mo birta. Itun kwan sikat ti paturungak na. Ayawan mo, Nusay. Dadahil san ti panunot mo. Di ka katagyaman. Tadi na kaindarong idinagtakaw ka. Ay, basta kinigtutnak, period. Kinigtutnak, iti uray la. Iso akig tutag mamay. Ano tan ni Baldo iti rabaw ti dakkel bataw. Hey, aguray ka man tapaturo nga mamay. Bilangak. Tatlo yung tumalyaw. Makita na ang nakapaturungkan ko na ti improvise nga ergan kao. May isa. Dua. Ha? Nini. Apa yung Tata Jose? Apa yung pinaturuan ng butay? Kanibusa naman si Kabang Ganop. Tata Jose! Ang dadakil aban niya si Timalikulam! Ne. Awan mo't makita abanyas. Ayan na ni Jose. Ang kita tayo iti ayan ni Kapitan! Salbag ka alakay! Ha! Timaray mo tayo! Ay! Takrot! Ay! Imbagtada ka, Kapitan! Apay ka, day! Anyat na problema? Anyat na pasamak, Baldo! Nagtartaraya. Tapi naturungan nak ni Tata Jose. Iti improvise nga ergan na. Di ka di pang anop iti alingo ken ogsa, Baldo? Uwan, Kapitan. Apay pinaturungan na ka. Di mo ibaga. Nagkamalyan na ka nga alingo. Wano ogsa. Wano banyas. Ay, dyan mo, Kapitan. Nakatugawak iti rabaw ti dakil abato iti karayan. Hindi ko ka, bilbilangan na mo tayo. Apay nga, bilbilangan na ka. Iti tinalyaw ko, Kap. Nakapaturong magkanya kung tirgan na. Malalalala. Tapayabak ni Jose. Agkita kayo iti barangay Holinton bigat. Iti oras ti alas 8.
Apaya, pinaturungan mitirgan ni Baldo. Sika, usay. Ay, kaya't kula ko makigtuten ta, nakigtutak, idi pinaturungan nakmet iti irgan, kapitan. Apay nga pinaturungan, Mike. Sika, Baldo. Kwa, saan kumot nga mo ataw, kapitan? Ngamin, aday tituktok ti lansunis kaw ngagtaktakaw. Burburasen na dagiti bunga ti mulak alansunis. Ay, apay nga binagtaktakaw kamet, sika, Jose. Amo madakes day ta. Kan maiparit iti paglintigan tayaw. Ay, kwa, kapitan. Basit laeng, Mike. Tagiyaman ka. Tadi nakatinuluyan ni Baldo. Saan ka mangrabak nga gipaturong iti paltog? Saan ka ba't nagtaktakaw? Ay, makumpis ka, improvise nga ergan mo. Ito, rumbang na lang agmulta ka. Kapo iti panagtakaw mo. Sapay ko ma, tadi mo ulitin pa iti inaramid mo. Jose! Nya, Bagbagaan yun tuman. bayam, bagbaga akto di kasinsin mo. Talaga alinulo ko ti aramid da di aguryaw. Agyaman na kanti Kahit sa dino nga iti pagpastura maun. Jelat tawaig Awan mo turo ti sigod na pagpaspastura. Ay, nawaw! Apay akas tatilangam anagawid si Kali, no? Masurunak ka ni Manong Goryo, Manang Biron. Apay, adda ka di manan kalukwan nga inaramid na, ading ko? Imbagak lang ay jiwag ti pagpasturak. Inununan nakit din. Anya? Ay, talagamot day di akasinsinta. Laklakayan, nakas ti ugali na. Wan nga rod Numaamuan ni Auntie Susan dayta nga inaramid na, sigurado ang maungtan manen. Impulong kun Nasayat mo, tapno bagbagaan da. Awan nga ron, Manang. Ala, umunod ka nga rodan, tag merienda ka. Sigurado ang nabandog ka na nagpastor. Ay, bye-bye am da dya kasinsin guryo. At dantulat tapag nakman na. Anyaya man ang tinaramid mo iti kasinsin mo si Kaguryo, anak ka. Ay nawaw, nagpulong ka da kayo? Di ka lagbay ni ti kastangar aramidam. Imbaga na kanukan ka, nga iti waig ti pagpasturam, ngam inuna ang matang. Kasta talaga. Ibagayon tulangan kan ko na a better luck next time. Ayawan ano kasta ka akanayon. Ad akagura na ka ti kasinsin mo. Agbaaw tumila ang tigura na. Amuyo mo nga special child ni Linaw. Malipatan lang to. Ay sos di ka man. Uray kas jay ti kasinsin mo. Dakdakal ti maitultulong na iti kabsat na. Sika ngay. Day talag pastor mo ti amom nga ramidan. Sobra kayo, Mike. Apay, nasaktan ka. Katpudno mo timbaga. Manong Goryo, apay asim murot ka man hindi ti pagpastura. Magsapol kay ti pagpastura ma. Katuan, Matt. Naira na lang amin asikati muna nagpastor dito, oy. Takadua ka nagpastor. Pumanaw ko dito, oy. Ay nawaw. Tinwang miti ka sa ritam. No kaya't nati pumanaw. Ngano din na kayat? Di awan mabaleng. Amumot ayat tinuang tagsa ko. Ay nawaw. Amuna Laklakayan. Ne, anyat ko na, Blinaw. Iswa ka na yun nakangungutan ng kulhulyo. Tadalang langgong mo, Manong Goryo. Kinadapay sadsadot mo. Nagsadot ka nga sa politi pagpasturam. Ay, nagado ka nga ipagpagamon. Sumurot ka kidi kanyak. Tamang alataman iti papaya. Sige, Linaw. Si Pawam tinaloom a papaya, ha? Pumanaw. Hinayadong ibalsak. Tap na masipaw ko. Kung sana malot-lot. Ala. Ito yun, ha? Adetan. Ibarsak ko. Masipaw ko, Manaw. Si Pawumpay na ito'y sumarunaw. Alang orod, Manaw. Si Pawat. Umasidig ka dito ay anti papaya, ha?
Ninaktangan ako na kumkumpot dito eh. Inton na kasi dag. Igagarak nga itinag ti kalooban ti bunang kankwana. Kita agman no di masaktan. Ada akong dito, Nay. Itinag ko. Ano ikaw? Ano nga din tinag mo? Ay, natinag mo ti kalooban ti bunang kaw. Imbang tadi bukod ko tinatamaan. Saan at tirupak? Ay, si Pao mga rodon, timi sa papaya. Kamukam ka na. Anya? Umuna ako ng agawin. Makamukan. Naglukon. Anyat orasan, di malagawi din tayo jaguryaw. Abangan no sinurot naman ng nilino itinagpasturan na. Ay, una yan tayo dyan, anak mo. Laklakayan na kas dyan, ramid na, ay nawaw. Bayam, palagi paktumanan no sumangpag. Humpang laing, ta nakababain. Laklakayan tayo dyan, langkong. Wan nga raw, maminsan pa'y ngagpulong nilinaw. Talaga makaraman kanyak day di aguryaw. Imbes nga dakatulungan ta, ay sakit mo ti ulo, itid na. Mala, mapankakit din ijay kusina tamangantan. Nakaluto ako iti pangaldawan tayaw. Nay, apay, akas lang nabambanog ka, Lino. Nagtartarayak manang. Ang mga nung kamato na ni Manong Guryo. Apay, anya man ang tinaramid na kan ka? Kuna na mga lakami ti papaya. Ngayon tininaganak mo't iti kaluban ti bunang. Anya? Kita niya ti bukot ko na tamaan ni. Nay ko. Ay, wine. Ay, na. Talaga alanggong dayjay aguryo. Apay akasta tila nga managawid guryaw. Ay, masurunak iti dayjali, no? Apay, Pinanawan na alatan. Naimbag ko man o sinipaw na ti papaya. Saan pa ilang man? At tilang kukuha na ti sinipaw na. ay nawaw, dahil talaga ayam. Sakit tinakam kiti dayjali, no? Anya launay ayat ipagsaksitan tinakembaw. Una, tanalut-lut ti papaya kinan ko. Ay agsardan ka man guryaw. Kadayon mo aluklukon ti kasinsin mo. Itatasaan na sinipaw ti papaya, tas taunay yan ti unget mo. Amo kong ti aramidak tap na makabalas Ay, di kagar-aramay si kaguryaw. Mabilang linaw. Nakapastor kan? Nalpaso na. Agawid ka din? Una tawa ng teramidak dito'y. Ada na panunot ko a shortcut adalan. Ang mga nulok kunak manon. Saan? Sige, kidimit. Makita mo na dyan na lawa tabla. Apay dayjay. Agayos-usan nga, hindi kiti ubeng. Sumalog day ta iti karutan. Agayos-us ta sumalog, tapno saan ta amag na. Intunanda kami iti pagsalugan. Irimidjok tapno matinag. Iti kasta, makabalasak. Ni, apay nakangirsi ka, Manong Guryo. Kwa, awan. Adala na lagip ko, lino. Sikatiw mo na. Siyak iti balik ko dam, lino. Agtugaw tangarudan iti tabla, Manong. Wala nga roden. Tanay, anyat oras eh. May isa. Dua. Anday ta, agayos ustan. Pagsikig ti tabla, tapno makabalasak. Ni, nagsikig ti tabla, Manong. Ay, kumpet ka na yung bag. Kumpuyat ang itirot. Ang mga numapaklip ti tabla. Apay kay, diyak mo tin makontrol. Ay sus, sabali mo tin ti pagturulan ti tabla. Ay. Ay, nawaw. Anyat napasamat kun ka, Manong Guryo. Anay ko, nagsakit din sikit ko. Anay. Diyak sa payan, makatakdar. Linaw. Apay ngamin a pinasikig mo ti tabla. Anya ita, sika tinadangran. Agraman taropam ko ne. Nasugatan. Diyak may gagara tayo jay.
Inaramid mo, kung naman di mo yung gagara. Tulungan ako na alino, anay. Anak sakit sikat ka. Anay. Kung ano di mo kasapulan, titulong ko. Alagi din, tulungan ako na. Mga nusap-sapulan na kung tananang kantatang. Anay. Ay nawaw, day tatigan na bam kuryaw. Ni tatang may nagsakit lang aro din tibagbagik. Kasta pa ila tibagayo. Ay na, day tatibo nga ti kinalanggong mau. No di mo kumain gagara pinagsikig ti tabla. Sana napasamak ti kasta. Ay, sana po doon na ita. Nilinaw. Iso tinang ipasikig iti tabla. Ay nawaw, tagrason ka pa ilang amin. Agsarden kan si kaguryaw. Di mo ikalintagan ti kalukam kunaknay. Ha? Kaya't mau ti mabalda daw, ah. Gusto ni nanang mau. Ha? Pag nakmam day ta napasamakan kaguryaw. Di mo rayan na mabaldado ka. Sakbay ngagnakem ka. Ay, nawaw! No dakas ti aramid mo, dakas tumat ti masagrap mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.